Hi, good morning. Mamainit na rin, Jo. Lalak. Morning guys, mangapit ha. Mangapit. Mahilo. Ako din, mag-oatmeal na ako. Maho na ka na. Pagkaon pa. Yeah, okay na ka? Ha? Okay na ba ka diha? Sinot lagi. Gusto niyo mo? Ha? Wa okay na ba yung buntag ba? Gabi ka yung masakit mo. Wala naman. Gawin naman to. Kaya ka na punta dari guys. Oh, sige na, pamahaw na niya. Amping ha. Gusto niyo ng oatmeal? Pagkaon pa ko. Kamay sigaan. Kasi ito doon gani pa. Pwede rito. Okay, nagkuha namin nag-slice bread. Slice bread, di pa laman og mayonnaise. Hindi mo na. Sa dunig matada kay... Ay guys, sa dukaso minamatawa pa yung lasing ko. Nawa pa yung lasing ko, nagyaka na mi. Nagulabog mi. Nagulabog mi. Kaya dihay nagkuhan ba, dihay nagmaoy, silingan. Ya. Kinsa man. Nunungay. Ubay mo Grabe lagi, volume. Volume, kasganjad. Ako mo ito yung lasing ko. apa dun? Paras ka ito patokapin. Paano guys, ugma na gadya ng pangtirik. Sana naman dyan kadlaw. Kay, paano marumpit sa 20 naman ron. Ugma, 21 na. Madul man tanig. Ano urugo ko sa kanya ko dugo madali ra. Hindi, meron ba sa pagdugo. Aso kadlak. Kay katulis dali mo kag nang lispad man ka mo kag nga ang mga nervous magud ka mo mga ng mga Di daan to. dala kang nervous. Di daan dito pas buhol katong nagsugod sa kasing agang dugo ulit sa dukuangan. Ito pas Ramiro. Alis mo sila kuha to. Si hindi kay kapilipil dyan kuhaan kay si hindi po di man makita ng mga hindi ang mga ni mga dugo ang mga tubak. Kita magagali lang mong gawas. Huwag mo kung kanbi, cellphone. Oh, tayo nagtawagan si nanay ba? Kaya dali. Nanawag sa ako guys kay ulo nga ako. Mother Earth. Ano lagi? Ano? The subscriber cannot be reached. Please try again later. Huwag ba yung ganin? Tama sa Daan daan. dito, Dani. Kaplado na gusto niyo? Nakalito isa. Laila. Okay, I'm sorry. Kay banana man na. Na good for the heart. Maganda siya, oh. Nani yung timplahan ng kalabantag. Instant man eh. Banana honey. Kawanan gihapon, medyo na magdini mahuwan ron. Kaya magpabateri na dyan ko sang relo. Ako dyan ang bateri. Wala yung sarado, basta mahuwan. Gihapon sarado na. Di na siya mo nagtuog uwan. Matami na bulabog. Amin na mga insala to. Iwan na ng buko. Mura mag nang tinao. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Salamat di ay sa mga nintanaw sa vlog. Hapon. Salamat sa mga tanang ning comments. Sa mga nakarelate sa among pag-jaka-jaka. Guban di mo makarelate ka ng... Huwag ka na magunang guban di karelate kaya huwag mo na sila kasuwag. Wala to. Ang dato. Ang lalas nanay.
Na. Di na naibutan ako gusto ng speaker. Hello, mother. Good morning. Das Alice. Nay! Good morning! Kamusta man mo? Hala, naputol man. Awa, Hindi mo? ako rin di doa. Ano man to? Mapindot to niya siya. Anong surya sa Liana? Hapit na yung birthday. Birthday man lang. Ikaw. 21. Napindot na sa nay. Ano pa ako na eh? Bawagyan sa tuni mo. Huwag man yan, din tayo sa mga tayo. Lubad mo cellphone. Ikaw naman mo ni good morning. Yan ang pa man. Sa Liana, Nay. Kamusta man mo? Ewan na rin. Nagkaon. Bitaw, gisindan kong imi. Sadyo na mahaw lagi. Sado kang lakot sa siglaran. Mo ba sa Liana? Di, o sa siglaran. Im-im si Monica. Hala, diyan naman po. Dito ka rin pag nag-away. Diyan, Nay. Hindi. Di ba sa Liana? Gusto rin ako. Ano ba? Na, dito ka. Ya. Ha? Yan. Magpaali. Good morning, yan. Tingin ko. Yan. Ah. Yan sa may mong gusto si mong birthday. Pansit? Palit na. Tingin. Didi, baki. Didi, mag-ihaw tag baki yan. Ha? Giya, ay, iyan. Yan na. Ina si Uncle Roy, manakap og baki. Bitag. Magpansit na naman yan. Ay, spaghetti di kayan? Kuha na naman yan. Pansit na naman og cake. Gamay kaadyo yan. Cupcake. Masugot ra kag cupcake yan. Ala o di ay. Hala. Di. Bata pa na yan. Daga pa yan. I love you. Oh, salamat. Apa bitaw, Day? Ikaw na may maghanda, di mo ko maghanda. Ang limukon, gimingaw ko sa limukon. Tingag. I love you yan ah. Tiri, pangitan ba ka na natin? Ira! Kapit ang imong birthday, day. Na! Ayan na. Gimingaw na kang Alexi. Hamas tatay, day. Kamusta man? Kamusta tay? Okay naman. Ikaw, day, kamusta man? Okay naman. Huwag na siya katay mong tiil. Wala naman ang sakit na naman. Wala naman yung ko na pinagpapal ko na yung mga kuwalati. Mga kapura. Napay bunga ko para rin nga puwahon? Ako ko lang nga puwahon. Naapay bunga? Ang sa? Okra. Wala na, isang pala na ko. Hala, sayang naman. Wala na sa atin, wala na mga bunga mata, laga, ganun na dahil wala na liso. Nagluman ng liso na kay naramay mga adyo. Oo, naglago tayo, dahil ng liso. Ay, ang bisa cellphone ay, mabait nga. Di, narabo ko pwede sa mga green nga utanong na eh. Ha? Hindi ang tanong ay. Di, naku pwede sa mga green nga utanong. Ikaw? Bawal. Ano tayo?
Kuan nga pa, mag-green, malagyan ng maluto na. Mag-green bitaw. Hindi ka pa na pwede ka mag-green man. Ano, ang tanong na rin mong kanon. Ubasa ra. Sayuti. Ug taong nga na. Parang kuan. Sayuti po na, sayuti. Yung sayuti. Kaya mas nari ako nagtatay na. Kuya ko sa tayo. Hindi sa tuming mata na ka na nagpinatsanay dari. Ay, ganyan. Dinig pinatsanay. Dari barang asawa mo rin. Dari. Karang yung nilarat ka doon paminahon. Bakit? Kulingan ninyo. Ano naman? Ubang. Bawa. Hindi man ba wala ini man ang lara di paminahon tara. Nasilos. Murag ihaw nagbaji. Murag na Kuan, ay kasaya ka na? Matamis sa doon. Dira, dito ko na. Ha? Ano sa mga kamaglapan ng ginate katong dari pa ka? Di man di. Wa naman ko gaharap. Kanong nailahi. Nagpilip sira. Nagharap patol. Lagi ng sambal na kuan. Na benta ha sa katong na huwarpirin. Wa naman ko gihangat kaadyo. Katong nasbuhol kasi giba mo ko hangat. Kasi mawala ang kailangan ako itong ano, magtahan ng wall kasi ito nakita. Kuha man to karang na paras dugo ba parang ang dugo di Sticky. di mustiki baglugo. Kaya mustiki ang dugo mo man ang di makaplo di makasud ta. Bob. Di makaplo ba di Hindi mo makaplo. nang yan sa sakay. Mamahan din sa kanan na. Hilo. Mo dito. Itong mura kag-hilo kay aging dugo. Di ka dyan kaplong. Hulian mo. Ang tanari, talaga di man nagingit na. Na, dari si Kuwan, di may kagawas. Sige uwan. Kaya sa hindi pa ko, nabantag na magduta, naglampas ng uwa ko sa mo. Nay, hunay. Nagsige remig dyan ka saog. Jaka. Ay, ang yaman. Nga na, kasi Lami po na magjaka. di, na may lingkuranan. Na may lamisa pod. Ganahan ang gilingkuranan. Ganahan ang lamisaw. Tsaka, Ay, ang tagda di ka. Oo. na lingkuranan dari, na lamisa. Lamisa na may lingkuranan. Ganahan naman yung magjaka. Ano, ito niya na lang sa ako. Ay, naman. Nay, magpadakog kalya na. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is Everyone, madyong udto. Karon day guys, alauna na. Nja, nitaniag na nanay adlaw. Pero, bawang maraming pagkawan nun, masaliat kong lakaw. Kay, 3 days na rin akong balik-balik nga to si Babaw, kay magpa-battery sang relo. Wadi hag, hag mo battery. Wa sila nagabra silang tindahan gahapon. So karon mo try ko ngadto kay lisod din magrilo-rilo tang way andar. Nja si Teribers ta dito sa asog si Ate Ruby naniud to sila. Late na sila naniud to. Alauna na kay napasulabi lagi katuog. Among gapila ang buhaton mo lang kuan lamira jud tugtog. Nja mo lakaw ko guys madto ko kay lisod ni watay relo lakaw ko nja ganina wa dami nakapag-film ganina kay dahil ko ang ganina dahil wala ari among silingan grabing kagubot dari ka jud. Nagsugod pa itong kadlawon. Danahuman. Siguro mga alas 10 na. Nagsigig hapon. Wala. Balji man to na wala. So karon nalinaw-linaw na. Nagsutwagi. Kaya ganyan grabe yung aliwaro sa dari.
Diyan, madun ako. Lakaw na ko. Ay, marumag na taligsik. Di na taligsik. Asa ang hugasan niyan sinilas. Kami dari guys, always may nakalak na hadlok dari guys, hindi maglakay. Bata kailas mga tao. An hour later. Hi guys! Hi guys, nauli na rin ko. Inja, nalipay ko kay nana ko irilo. Ito guys. Kuan man gud ning riluhan na kay share ninyo ba? Kadihang rilo duha jud ni kabuok kay sa ang gitrabaho sa una na may gibutan dito nga suppliers o maganang na medical supplies. Shout out diay ni Ate Remy. May tagidya din ng riluha, wala niya na nagamit. Hindi. Kuan day, hindi nagbattery dani, hindi ko no gamiton. Kung ako no, ma-drain na ko no dyang battery. Sa mga ning, ang ipabatterihan, hindi. Ganahan ko dani, kay iba sa mga hinatag nga rilo, hadyo ng ampingan. Hinatag nga ring rilo, di dyan na ihatag. Sa mga ni, nalipay ko kay, kuan na. Nana si Jay Uras. Hatag isa na duha ni kabuok kani pag unang trabaho na dito ila doktora inatag gihapon ni isa ra tagija dani daran jud siyang kabuutan pan siya supplier siya og kanang medical supplies Itingis na. Diya, Kaya i-reload dyan gihatag daw kay mga tuman na yan eh. stainless man ni mo ni kanina nga mga 3 years na ni Diya, Uwa ka di battery. kani Yung isa. kanina alis na ni Diya kani mo ni last December kay kada December man siya mahatag ng pinaskuhan. Ano sa mga ito? Maalis dahil sa gani? Di, imagine ko an. Mo ni nga hapon ni ngampingan kay mga hinatag ra ni kay di man jud ko tigpalit og relo. Inja wala ra ba ko nagtrabaho didto. Di na ko ninja matagaan kay wala ko didto. Mo ni ang ngampingan. Inja hana ni ipabawasan si Ruby may ning pabawasan ni. Di, puli-puli na lang ng suot. Kung di ba, green. Lagi na hinatag ra ni sila. Kani si Johnny naglaki. Na ako na sila ibalik Johnny tagwanto ko nun ni. Marilo, si Sabi Johnny. sila ha? Abli na katong lingan ng sarado. Sa mo ni, bi pare. Ganyan to mi day, ganyan to day si Jagha, di siya agi sarado. Madumi kay abli na karon. Ako kay kuan man. Naanad man jud ko magrilo-rilo kay ana laging natin tanaw sa ni oras. Nja. Shout out sa ni Ate Remy Kuste. May tagida din ng mga reluha. Nja. Di naman ko nandiyan matagano tro kay wala naman ko dito. Bawali ka nila, balik ka. Di mo gusto dyan may tagid ang amo. Supplier na siya. Kaya ito sa mga trabaho na may mga medical supplies dyan na may mga mag-order ng mga kuan. Tagid dyan ni sa medical supplies. Nga mo deliver ila doktora ba ni hatagan. Sa marato, na-share ako. Pwede, paano, nahot. Hindi. Uy, na ako'y nabasahan din sa comments. Nga kuan. Agad ko ng mga taong constipated. May namkunog ka ng kapi puro. Nakanahon ako dyan, palit ko. Kapi stick. Hindi. Bawal mo kapag tinood ba ni? Wala po kuya ang nakita. Kaya katong ang amo sa una. Sa una naman dyan ko constipated. Aghang anak sa ang amo kay doktora man to. Isa po na sa niingan nga paimnon kong kapi. Kanang pure ko nga kapi, puro. Kay nakatambal ko nung nas kuan, nga na naging constipated. Andiyan na, nung palit ko. Ano. Mara man yung gipalit kay wala gitay daghang amiso. Palit po ko Japuan ka Yakult. itong kanapon sa kayo maka-slim. Aman. Kaning kape. Puro.
Ya, manginom tag Yakult. Dati ra Yakult ter. Sama. Inja palpak naghapon kay uwan. Naghapon may makagawa sa road. Bis ka magtumig parke. Sakto ra jud ko ni abot. Oh, manlamdag man. Igor ra jud ko gipaabot isa sila ning uwan. Uwan oy. Inom tag Nga nagbitik-bitik. Ato. uwan lagi. Igor ra jud ko gipaabot daris bahay. Uwan na. Hoy, pangaligo na mo. Ligo na. Ay, doon nanimaho na. Ligo ako. Ano ko na tubig, ligar ako ko. Hindi mo ko makapungpod muna sa mga problema. Ada. Nagjaka na po midari na rin. Na mga tsukus na ingan nga. Ako na lagi ko na may mga uwaw. Tapay uwa. Di mo Huwag ko. ka naman. Uy, unang sa kada nakikitagbilat. Huwag ka naman na. Pero wadyo ko wadyo. Lagi kasakit nga gainan may. Ako lagi may mga uwaw. Masunod sa ka ba rin ko panty? Oo, laman dyan siguro ko ano. Karang may bawaan ko ba nga nangawat. Kay mo na kanang uwaw. Anong bangon bayan? Ano? Oh, saan yung bagong ba yun? Pait mo din ado na. Kaya sumakalibang na. Na! Na ako yung nga lang ang napag ni Ate Daray, so kayo nga na, pwede to. Kapi puro. Kaya, kung bito guys, na ko i-share nyo guys. Kung mainam ko ka ng kape nga, 3-in-1, magkuhan ko na mara ko magkarkarag, napaspas ang heartbeat, yung try ko, kasi nanay dito, amo ato sa Alicia ba, na may nganis nanay, yung timpla ko, puro na dyan. Kasi di sa dipik, Di, way sa kul nga ka ng kopi ni. ba, puro na dyan. Diyan sa dyan lagi, basin diyan makapagawas sa din sa tanggibati nga, kalabang mo hanutoy. Karang di dito maglisid. Try ko po dani kaya may po'y mawag mo sa tani. Makahanutoy ba po din sa tanggibati. Katawa lagi po ta. Kaya ang sige tag mura-mura. Magsaga pa kayong kuron. Ligo sa ko, parang ko ligo. Kauligot sa ka. Diyan guys. Pasensya na mo. Mga adlaw lang may pasensya adlaw-adlaw. May vlog. Kay ingari na gamong show. Agamong show, ang ngari na, pasensya na. Balag may mga nanguban nga kuan. May mga uwaw. Ba, kung may mga uwaw, okay na na. Sabay wayo nga. Ang sabay ang mga buhat. Lisod po, nag-share man po medali sa mga kahimtang. Nalisod man po mag-vlog ramig to amis mall. Nga naman din medali. Balag may mga uwaw, okay na na. Mga hawak. Lagi. Diya, daghang salamat. Daghang salamat sa mga nagmahal. Diya katong mga nagsigig message na mo ba dari mga lagi mga inspiring message, encouraging message. Diya, daghang salamat. Diya umapon mo tiri check up no. Hindi, kanang Screening. Screening sa iyang bulb. Screening day sa ijang bulb umapon. Diya. Ang yampo nga. Mara magyampo nga kuan. Ma-okay ra. Kanang di ra operahan, baka na ma-add nila sa screening nga kaya ra nilang buhatin. Diya, abangi laman guys. Padihog laman ko kuan, subaybay di ay ug mapuhon ug gansa. Kay amaraga po nang istorya sa mo vlog. Ang gawas. Dire. Sige. Ama, Tere. Ter. Aw. Pagkanta-kanta ka maligo, Ter. Karo makay mami. Ter. Pagkanta-kanta ba? Lisod man po maligo siya sa mga tungan. Wala nga og pan sa Diya guys, bye-bye. Agamping mo, kung asaman mo, diya. Pasensya na agad dyan. Sa among show lagi, everyday nga ni.
Bye-bye.